Nasay kita na matagal sa tuang aduna kita ay kasatag sa ka mga trabaho na involved kita sa nagakalay dahi nga trabaho. Eskwilahan, negosyo, farm, ang bansa ko ay estudyante, nag-eskwila pa kita. But gusto na kong i-remind na po ang matag ko sa ugkanato at alan nga naa kita ay buluhaton nga gihatag sa Ginoo sa tuang. No? Kung walay Kristuhano nga walay apil, itahatanan ini involved ini o dapat ato ini siya nga masabdan, dapat ma-engage kita sa pag-serve sa tuang nga master. O sa tuang pasis nga itong ibasa din ni Mokini siya, it's all about the ministry of reconciliation. Kung maukin siya ang bottom line sa ato ang ministry, sa ato ang job ng paghimuon. We tell sinners that they can be reconciled to God. Kung maukin siya ang ato ang main purpose, kung maukin siya ang anong niya kita nini ng kalibutan, kung maukin siya ang usap ang purpose na anong niya kita din ni. And the rest, I know nga, dito ka sa langit na ito, himuon. Dito sa langit, makabaton kita o pure na fellowship. Dito sa langit, makabaton kita o pure na worship. Dito sa langit, makabaton kita o pure na kinabuhi dito, nga walay sala. Dito sa langit, makabaton kita o tinud-anay na kalipay. Maybe din sa kalimutan, usahay, daghan ng mga testing o mga trials, pero kung masagda na to ang purpose sa Ginoo sa itong kinabuhi, amaw din niya ang mong kinabuhi kaya din sa kalibutan bilang Kristuhan. Ano na di ako'y job na dapat nga himuon? Kung sa malaki mga position ka ron, maestra ka man, employer ka man, employee ka man, estudyante ka man, ano na kita'y job na pag himuon? O ang Bible nag-sulti yun, o klaro yun, kayo nag-sulti nga ang tanan ng tao, makasasala. By nature, they are sinners. And by action, they are sinners. Kung mo ka na siya ang sa realidad, o nahilayo, o naputol ang relasyon na to, o naputol ang ilang relasyon sa Ginoo, sa banaan nga Ginoo. Now, ang medicine, ang kalibutan, nag-approve nga the most deadly virus sa kalibutan mao ang HIV. No? O, sa karoon siguro wala kay tambal na ginag-discoveryhan ni. Pero kabaga mo, ang pinakadelikado din kay nga virus, dili ang HIV, kundi ang SIN sa sin. Ang HIV iyang pakyo na natong lawas. Madulot ang natong lawas, mag-antos kita nini ang tao na naisakit nini. Pero kabalo mo, ang SIN nga virus, dili lang ang physical mao ang iyang pakyo, kundi ang natong spiritual. Kung mao ka na siya nga, kung dili na ito, inisya, isulti ang tambal sa mga tao na unsaon nga ma-reconcile siya sa Ginoo, unsaon nga matambalan kini siya nga sakit sa kalibutan. Mao kini siya nga ang Ginoo, ningin pa siya pamaagi, unsaon ma-reconcile kini siya. Reconciliation is a very important word. No, kabalo mo sa pag-basa na kung ini, sa tanan niya na term nga nag-describe na tungkol sa kaluwasan, about save, sign, ang pinakaanindot na kung nakita ko kini ang word na reconciliation. Ang sa kaisulta, sa kaluwasan, mga sa salvation, sa gihimo ni Jesus Christ, mao nga maluwas kita. Pero kung tunay na to ang word na reconciliation, mo ba sa word nga, it simply means that man and God can get together. O ang Ginoo may nangita sa pamaagi na kita ng mga tao ma-reconcile o mabalik ang atong relasyon sa iya. O mo ka na siya atong mission. Our mission is to reconcile man to God.
ministry, this is my job, this is your job, this is our responsibility bilang mga anak sa Ginoo. Pumawin siya ang pagkatungan karoon nga buntag. Ang pumunta na, by what means can sinners be reconciled to God? Paano na napasipuli ang usang makasasala sa Ginoo? Unsa ang word ang meaning sa reconciliation? Now, number one, dinhi sa ito ang passage nga itong ito na, dinhi na ito makita. By what means can sinners be reconciled to God? Number one, reconciliation is by the will of God. Now, basa na ito ang 18 and 19. And all things are of God who hath reconciled us to himself by Jesus Christ. In verse 19, to wit that God was in Christ reconciling the world unto himself. Now, makita na ito, kinintanan ang verses 18 and 19, nag-indicate kini that the plan comes from God. That God is the reconciler. Ingon pa ang verse 17, masalo ito sa 2 Corinthians 5:17, makes new creation, so causes all things to pass away and new things to come. Ang Ginoo mao'y nag-provide sa gugma ni Kristo, namatay si Kristo in order ma-reconcile kita. O ang plano nagagikan sa Ginoo dili gikan sa tao. O kung basahan na ito ang pulong sa Ginoo, walay tao na nagapangita sa Ginoo. Ang Ginoo may nangita o nagaplagan niya ang tao. Gani sa Genesis chapter 3:8-9, kung taong ito dinaingon pang Ginoo, where are you? Nagtago sila agad ang iba tungkol kay nakasala sila. O sukad niya ito, ang sala mo kini ang nakababag sa tao o sa Ginoo. God has been seeking sinners. Then ang Ginoo mo ay nag-reconcile niini. It is his nature to be a saving God. In Ezekiel chapter 34 verse 16, ingon pang Ginoo, I will seek the lost, bring back the scattered, bind up the broken, and strengthen the sick. Mokan na siya ang nature sa Ginoo. Nababasa na ito sa pulong sa Ginoo. Ang example nini, ang example sa New Testament is the life of Zacchaeus. In Luke chapter 19:1-10, nakinulong mo sa life, sa istorya ni Zacchaeus. Si Zacchaeus, usang ka, siguro puna nga tao, tax collector. Sa una, sa time ni Jesus Christ, kung ikaw tax collector, makasasala kay ka, tubangan sa mga Pharisee. Sa diyan si Zacchaeus nakadungog na si Jesus, wato sa Jerusalem, kung saan yan dito. Nangita siya pamaagi na makita niya si Jesus Christ. Kung tungod kay si Zacchaeus, gamay na tao, o si Jesus Christ, kapano siya asa mo agi, misaka siya o gamay. Kung sa diyan nakita niya si Jesus Christ, kung nakita niya si Zacchaeus, ngayon si Jesus Christ, Zacchaeus, kinaon din na kayo mo, anto ako sa inyong balay. Kung dito sa diyan si Jesus Christ, nag-antibo silang balay, si Zacchaeus, naluwas, ngayon siya, Lord, ang katunga sa akong kabtangan, akong ihatag sa mga pobre. O kung aduna man ako'y nautangan o siguro na nahimuan o na puliktahan o dako, akong bayaran 4 times. Kabalong mo sa ingon ni Jesus Christ sa 9-10, and Jesus said unto him, this day is salvation come to this house for so much as he also is the son of Abraham. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Ang word niya, for the Son of Man is to come to seek and to save. That is the nature of God. Another story, din sa Luke chapter 15. Ang first nga story na makita na ito din sa Luke chapter 15, the lost sheep, no? In verses 3-7. Babasa na ito din ha, nga sa dihan, pasulod na sa magbalantay ng mga karniro, iyak siya, uy, 99, kulang isa. Kapag mo siya, gihimog, gibiyaan niya ang 99
ipangita niya ang isa kabuo. Mao ka na siya nagdalaga, picture ka na siya sa Ginoo. Kung sa diyan nagkaplaga niya, oh, gibutang niya siya na dughan ang katong-katong ship na luwala. Kung sa pag-uli niya, oh, nagsinggit siya, i-announce niya siya ang mga silingan, hindi mo matini sa 6-6. And when he cometh home, he called together his friends and neighbors, saying unto them, rejoice with me, for I have found my ship which was lost. Siya ang nangita, ang Ginoo ay nangita sa tuha. Nangita siya pamaagi nga maripunsan kita sa iya. Ikaduha nga story nga makita nato dinhi in Luke, the lost coin. Kakining tawo na siya mga silver, na siya mga coin, ug sa dihang nawala, nawadan siya isa ka coin, ug sa iyang gihimo, oh, iyang gigipang, ug kay kanang iya nga balay, nangita siya og suga, ug sa dihang nakita niya, ug sa ingon niya. And when she had found it, she called her friends and her neighbors together, saying, rejoice with me, for I have found the peace which I had lost. Wow, ni pa kayo siya. Ugali, kung basahin na ito kining mga katapusan ng mga verses, ingon din na. Nga dito sa langit, ang usa ka kalag na magdawat din sa kalibutan, nag-festa ang mga angels. Wow, ingon kayo. Wow, ganas siya. Kung sa'yo mo pag-share sa pulong sa Ginoo, nagdawat siya sa pulong sa Ginoo, ang mga angel dito sa langit, nag-festa tungkol sa usa ka kalag na nagdawat sa kan Jesus Christ. Ang last dining story nga makita nato, the lost son, in verses 11 to 31. Ingon siya sa iyang amahan, O Father, gusto na ko nga makamatungkog freedom. Paon ako daan akong mga, ang akong bahin sa imong kaptangan. Yatag siya ang amahan, o dito milakaw siya, gigasto niya, o tanan yung mga pleasure, mga kalipay sa kalibutan, iyang natagamdaman, iyang gigasto. Sa diyan, wala na siya kwarta, ngita siya pamaging na mabuhi siya. Nagpakaon na lang siya o kining baboy, o miabot ang time na tungkol kayo wala yung pagkaon na maghatag siya. Napauna na po niya ang ginakaon sa baboy. Ingon siya, o dito sa akong mahal, ang ako ang mga sulugoon dito, nindot kay sila, nagkataon sila dito. Niuli siya. Huwag sa diyang nakita sa iyang mahal niya na nag-uli ang iyang nagpipay kayo ang iyang anak. Gisulubal o bayo ng sinina, ihawan o mga mananap, nag-fista sila kung kaya ang iyang anak na nawala, karoon nakaplagan o balik. Ingon pa siya sa iyang iksuon, iyang mahal, ingon siya din sa 31:32, and he said to him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. It was meet that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Wow! Katong anak na dautan, mibalik sa iyang amahan, gihimuan o party siya, giihawan siya. Kung maupinin siya ang itapag dito sa langit, sa usa ka kalag na magbalik sa Ginoo. Nakaplagan sa Ginoo. Kung maupin na siya ang nature sa Ginoo na makita natin, he is a savior by nature. Kung maupin na siya, nakita ng mga Kristiyano, we made the gospel believable by our transformed lives. Mao ka na sa pinaka-importante mga ikso. Sa akong mga study, ingon siya, Sir, kaning wala ko ka-importante ka kapagod na ako mag-share sa akong asawa, ako mag-share sa akong family, may tungod sa pulong sa inyo. Wala man ko ka-share. Ingon nga, importante gina siya. Pero mao kini siya. Pinaka-importante yun na makita sa iyong asawa, makita sa iyong bana ang iyong kinabuhin na maayo. Kaya maging useless ang gospel ngayon mong i-share siya kung ikaw naasin ikasaway sa iyo mga. Ang kanan, matabunan sa iyo mga kinaiya. Matabunan sa iyo mga dili maayo nga kinabuhi nga iyong mga ginapakita. God is the starting point of reconciliation. Tungod kayo, nature kini sa Ginoo. Iyakin ang kabubuton, iyakin ang plano.
Kung mao kini siya, nga gihatag kini siya sa tao. Usara place din siya. Reconciliation with God is not something we accomplish when we decide to start rejecting Him. It is something He accomplished when He decided to stop rejecting us. Ikaduha, nga pamaagi, by what means can sinners be reconciled to God? Second, reconciliation is by the forgiveness of sin. In verse 19, once again, once again, sa verse 19, to wit, that God was in Christ reconciling the world unto Himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Now, okay ni siya. Reconciliation without forgiveness of sin. Pili kita ba reconcile ba pasigulit sa Ginoo? Pili mo pag-ini sa verse 19, God was in Christ reconciling the world to Himself. Paano ka na siya naitabo? Paano ka na siya nahimo? Bahay ko sa man. The only way that we could ever be reconciled to God is if the barrier which is sin is out of the way. Ma-reconcile na kita sa Ginoo kung ang sala na mo ay nakababag between sa tao o sa Ginoo, mawala kini siya. Busa ang gihimo sa Ginoo, ang sala na to, gikuha niya. Giwala niya. Wala niya gikaw sa atoa. May mga usay ginadibatihan about atonement. Ginatawag na limited atonement or unlimited atonement. Ingon sila nga ang gihimo ni Jesus Christ dito sa cross para lang dito sa tao na magtuo siya. Ang ubat mo, ingon nga ang gihimo ni Jesus Christ dito sa cross para dito sa tanan. No? May mga verse nga ginasupport dyan, Christian, ang word yan na all, world. May mga verse isang nga si Jesus Christ na matay siya para sa iglesia. Para sa mga tumutuo. Pero maukin niya siya. No matter what you want to believe about limited or unlimited atonement, in the end, it only applies to those who believe. Kung tinukin na siya, paano kita na-reconcile? Paano ang Ginoo na-reconcile sa makasasala? By not counting their trespasses against them. Wow, nindot kayo. In Romans 4:8, ingon siya, blessed is the man whose sin the Lord will not take into account. O ang Psalm 32 verse 2, blessed is the man whom the Lord does not impute iniquity. Forgiveness. Gipasaylo kita sa Ginoo. Sa diyang gituhuan ito si Jesus Christ na ito ang personal na maluwas na ngayon kita sa ito sa Ginoo ang kapasiluan din ang sala ikuha sa Ginoo sa patua. Then ang katulog. By what means can sinners be reconciled to God? Ikatulog, reconciliation is by the obedience of faith. And verse 20, ingon pa din sa verse 20, now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ instead, be ye reconciled to God. Now, ingon pa din ni Apostle Paul, we are ambassadors. Kamala mo, ang higamit ni Apostle Paul, din yung personal pronoun, we, dili, wala siya nag-refer sa iyang kaugalingon lang. I am, wala siya lingon nga, I am the ambassador of Christ. But ang gigamit niya, we, gapil niya ang mga Kristuhanon. Mabot pa sa bot, kini nga job, kini nga responsibilidad na dili lang kinisya sa mga Kristuhanon, dili lang kinisya sa mga workers, mga pastors, kundi sa tanan ng mga Kristuhanon. Ang word nga dinagamit is we. Now, paano kinisya? Kita ginagamit sa Ginoo. If you are a teacher, dako kaya ka na siya
privilege. Baka mo makatundo, maka-share sa pulong si Ginoo sa inyong mga estudyante. Kung kamo na ato na kamo yung mga empleyado, din ang atong inyong mga employee, eh, mo ka na siya ang atong yan share. Ano ang kaibigo nga na siya ka na siya o ang iyang ginihimo, ang iyang pastor nag-Bible study matag Monday sa buntag sa mga empleyado niya pag-indod kayo ng ministry. O at tanan yung mga privileges iyang gihatag sa iyang mga empleyado. Tungod kaya nakita niya nga opportunity na kini siya nga madala na ito kini siya sa pulong sa taas din na sa tila sa Ginoo. Ambassadors of Christ. Nag-represent kita sa Ginoo. O ang Ginoo din na nagahangin. Tungod kaya kita, ambassador kita, mawag kita ang nagadala sa pulong niya dito sa mga katawan. Kita ang nagahangin yung mao. Dawata si Jesus Christ. Who is si Jesus Christ? Now kung usahay, kanyang kita, kung kinisya ang ministry, ang reconciliation, sa Ginoo kinisya. Anong apil-apil pa man kita niya? No? Anong bisto, buhon pa man, yun na ako, kininga mga tao. Tumingo na lang na, Lord, oh, judge, kininga mga daotan ng mga tao, oh Lord, wasa kining mga mahal na tao, may mga grupo na may nga siya na pagdili ka na dapat magsangyaw kaya kung ang pinili sa Ginoo, maluwas mo gina siya. No? Kung gipili na siya sa Ginoo, mudawag mo gina siya sa Ginoo. Gisugo kita sa Ginoo sa pag-share. Bawa ka na siya nga by faith. Ang ato nga pag-obey sa Ginoo by faith. Kaya ka na katao nga ato nga siya, wala kita kabalungan ka na siya pinili. Kung sa diyan, gishira ato sa pulong sa Ginoo, nakadawat siya, digani kita sa Ginoo. Pictures kita sa pulong sa Ginoo. Nagasulti kita sa pulong sa Ginoo sa ilang. So reconciliation is by the will of God, by the act of forgiveness, by the obedience of faith. But last, maukini siya. Kung maukini siya ang kasing-kasing sa tanan din niya in verse 21. Ang last, kung ikaw pa nga pamahagi, by what means can sinners be reconciled to God? Number 4, maukini siya. Reconciliation is by the work of substitution. In verse 21, ingon pa din niya, for he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Pag-in siya ang itong final point karoon niya, nabuntad. Reconciliation is by the will of God, by the forgiveness of sin, by the obedience of faith, then at last by the work of substitution. Ingon pa din sa verse 20, we are ambassadors of Christ. Nagahangyo kita sa ilaha, nagashare kita sa ilaha, nagapray kita sa ilaha, natalugon sila sa Ginoo sa ilaha kasing-kasing. Then in verse 21, ingon siya din, he, nag-refer kita sa Ginoo. Ingon siya din, he, sabot pa sabot, ang Ginoo mo ang planner sa tanan. Made him who knew no sin, that we might be made the righteousness of God. Now, tinihin nga first, makita na tinihin two kinds of substitution. Nag-ihimo ni Jesus Christ. O kung masagdan din na ito, verse 4, makaingon ni kita, ah, grabe, hindi nag-ihimo ni Jesus Christ. Now, una din, makita na ito, nag-ihimo ni Jesus Christ, ihimo sa Ginoo, he made him to be sin for us. He made him to be sin for us. Ihimo si Jesus Christ nga magkasasala, though he is not a sinner, holy siya, but for the sake sa tua, nga kita magkasasala, ang atong sala, gibutang sa Ginoo dito kang Jesus Christ. Kung mawkin siya ang buto sa buto, hindi nga verse. No? Kung tanaw na ito, si Jesus Christ, wala siya sala, sinless,
Gani ingon ang God the Father, this is my beloved Son in whom I am well pleased. Ingon ang Hebrews, He is holy, heartless, and defiled, and separate from sin. In John chapter 8, verse 46, ingon pa ni Jesus Christ, which of you convict me of sin? Si Jesus Christ, walay sala. But ang pumutana, in what sense did Jesus become a sinner? Now, doon ka tua tao nga nagsulat, asin nagsulat, nag-comment, may tungkol din nga verse. Ingon ko sila, Jesus became a sinner. And then He went to hell to suffer the just punishment for His sin for 3 days. And when He had suffered and expiated His sin, God released Him to be raised from the tomb. That is a blasphemy. Ingon pa din ni Jesus became a sinner. No! Walay sala si Jesus Christ. Sinless siya. Now, kung tarawin ito ang salita dito ang inibitaw. Ano nga, nakakita-kita rin ipa. Pero gitreat siya as nga siya ang nakasala.
Og siya ang sacrifice. Kung mao kini siya naga-picture kini siya kang Jesus Christ. God treated Jesus on the cross as if He had personally committed every sin ever committed by every person who would ever believe. Nga nagtuo sa iya. Mao kini siya nga dito sa cross nga nato nakita gayud sa pagbalansa ni Jesus Christ kung sino dili pa katumbao ang iyang gihimo dito sa cross. Tambot pa sa buti ni that God exploded on Him the full fury of all His wrath for all the sins of all the people who would ever believe. And He took the full wrath for all of it, though He was not a sinner. Dito kang Jesus Christ gibubo sa Ginoo ang iyang kasuko. Dito kang Jesus Christ iyang gibubo ang punishment. O dito nag-satisfy ang Ginoo sa gihimo ni Jesus Christ. Og tungod kana siya sa tuwa, og tungod kana siya sa pagigugma sa Ginoo. Mao kana siya ang first una nga klase sa substitution. Ang sala nato ikuha ni Jesus Christ, og si Jesus Christ maoy na dala niini. Now ikaduha nga substitution diri nga makita nato, that we might become the righteousness of God in Him. Ang una gayon na din Him, mao kini siya, ang atong sala, gikuha sa Ginoo, gibalhin sa kang Jesus Christ. Puro ka ba lumuon sa gikampyo? Ang righteousness ni Jesus Christ, gikuha sa Ginoo, gibutang sa tuwa. Mao kini siya ang substitution. Na makita nato din ni, ang atong sala gikuha sa Ginoo gibutang kang Jesus Christ, o ang righteousness ni Jesus Christ gikuha o gibutang sa tuwa. Wow, mao kana siya ang reconciliation. Kung atong masabtan dili maayo, kining righteousness karon nga naa sa tuwa dili kini siya tuwa, kundi kang Jesus Christ kini siya. Ang pagsantaw karon sa Ginoo sa tuwa dili ang atong pagkamaayo, kundi ang pagkamaayo ni Jesus Christ, that we might become the righteousness of God in Him. Tawag kini siya. On the cross, Jesus was not a sinner, but God treated Him as if He was. Because of the cross, we are not righteous, but He treats us as if we are. Kung tanawin ito, worthy ba ta nga mag-atubang sa Ginoo tungod kay righteous kita? No, dili kita worthy. Pero kapag mo, gitreat kita sa Ginoo as a righteous. Tungod ka na siya kang Jesus Christ ngayon gihimo dito sa cross. Our sins have all been punished. Ang atong mga sala, ikubiran sa dugo ni Jesus Christ. Gibayaran sa dugo ni Jesus Christ. Huwag mao ka na siya. Ngayon ang pulong sa inyo, there is now therefore no condemnation. Wala na ipag-upong sa tanan ng tao na magtuo o magdawat kang Jesus Christ. Huwag mao kini ang ministry na itong gihatag sa Ginoo sa tuwa. Mao ka na siya ang itong mission, mga Kristuhan. Huwag mao kini siya ang challenge ka na ito. Ngayon mo, dili kita magpatulog-tulog. Gamitin na ito ang tanan ng mga opportunity, privilege na maabot sa tuwa. Gamitin ang mga profession sa pag-share sa tulong sa Ginoo. Huwag labot sa tanan, gamitin ang mga kinabuhi. Gamitin na itong kinabuhi sa pagsangyaw sa tulong sa Ginoo. Sa katapusan, by what means can sinners be reconciled to God? Number one, reconciliation is by the will of God. Kabubuton sa Ginoo, iya kinisagikan. Ikaduha, reconciliation is by the forgiveness of sin. Then, ikatulo, reconciliation is by the obedience of faith. Then, ang last, reconciliation is by the work of substitution. Kung maukinis siya ng mga pamaagi na na-reconcile kita sa Ginoo, paano ang sala na nawala sa tuwa? Pinagi sa pag-substitute ni Jesus Christ. Ikuha niya ang atong sala, ikarga niya dito sa cross, o ang righteousness ni Jesus Christ, ikuha sa Ginoo.